Yazola. Laka wanna says. I'm done. I'm laka. Yeah. Ah, mulewa. Ka! Labatan. Ah. Ka! Ela kun nanzikale. Ela kun nanzikale. Tango war 51st. Ka! Yo. One dash ure. One dash ure. Wala mo kang gadi piyo. Wala mo ka. Ka! Donald ako mina ni bandowi. Wala mo Ano kang yun na gadi po? piyo. Ahuma, hallelujah. Wala mo ka. Wala kang gadi piyo. Wala mo kang gadi. Ati balat ya. Ang araw ng ka. Na prince aho. Awan! Da! Ito ko ba? Loy! One! Aka, mani tiya mangulu. Ito tayo sa tala. One! Ah, mani tiya mangulu.